Hey guys, welcome back again to our Rage Vlog. Anya ta usab guys sa layug to ning aton drama nga mga kalag nga bungoton. Ba't bago ko magpusid no? Share ko lang, ayan, atong alaga nga bugas. Didaghan na ba? Okay. That's it. Anyway guys, sa mga new listeners, newcomers, please make sure po na nakasubscribe mo para every time na natin upload matagal mo notification na gikan sa mo. And do not forget to hit the bell para every time na natin upload, matagal mo notification. And sa mga gusto magpa-shoutout, you may comment down below para mabasa nato na inig-intro sa atong mga drama. So as of now, magbasa sa inyong mga comments or pa-shoutout. Pero sa mga gusto na guys mamati sa itong drama, you may forward the video guys. You may forward the video kung asa nag-start ang itong drama. So estimated time, 5 minutes to 9 minutes. 9 minutes ang pinaka-maximum kanang giganahan na tabi. Then 5 minutes kung medyo gitapon. I mean kanang walay kay istorya, pero wala na ko kakuan guys og 5 minutes. Usually 8 jud na. 8 kapen. So man na siya estimated. So i-forward na lang niyo guys ang video mga 9 minutes kung gusto na jud mo mamati sa itong drama. Okay. So, share ko lang din, no? You may also subscribe to Dudong Variety Show. He is also an uploader here in YouTube. Pero as of now, in a collaboration with guys, you may na yung mga drama, kanang mga asoy, kanang lahig thumbnail, kanang ang background kay with colors, dili para sa kuha na with kanang term or tema. So, as of now, magbasa kanang share ko lang din guys na he is also the uploader on Facebook. So sa mga gusto mamati guys ng mga comedian movie, you may search his channel also, page also, na Dudong Variety Original. Actually, unang account niya guys, Dudong Variety Show, pero na-hack guys, mo to na naghimo siya usab guys og Dudong Variety Original. So original tungod kay siya ang original na creator, siya ang original nga tag-iya sa maong channel, sa maong page mo to nga Dudong Variety Original ay yung pangalan. So mga gusto mamati guys na siya pilito ka subscriber, 7.2k subscriber. So medyo fresh pag yun gito agamay pa lang. Pero guys, the best lindot po guys ang iyang mga upload gito ang makaingon jud kung sana all. O maghagik-hik jud mo sa gusto funny videos, paki-search na lang si Dudong Variety Original sa Facebook. Daghan siya mga content guys na katawanan, pang pagod vibes. Labi na sa mga nasa gawas, you may search his channel na Dudong Variety Original, pang pagod vibes ka na. So time check sa guys bago ta mag-proceed og basa sa iyong mga comments. Time check alas 3:23. So sakit kang init guys. And April 13 Saturday ta karon. So mapuhon wa tay upload tungod kay Sunday. So, Lunes na punta mag-continue mo na to ang day off. So, sa mga nakasayod, nga namin sa una no, katong kami nila ko ni Dudong Variety Show, napod video off guys. Every Sunday sa una. Kay Lunes to Sabado, namin negosyo, parami. Pero like may negosyo of course. Then, pagka Domingo mo na day off na mo, kumbaga, relax. So, every Sunday po ni guys, nagalaag. Kung makita ninyo, kung updated mo sa mong TikTok, sa una, and sa mo ang nagblog po ni sa una guys. So, maski asa rami, dini arap po sa Agosan del Norte nga po, duol ra. So, whole day jud may kay magbiyahe pa. Nagsingkol ra po mi. Usahay, doa mi kamotoran sa most of dalaag is isa ra jud mi kamotoran. Kay si ate raman ako, sa doon kami ra jud tulo. Pero na dyo usahay ka naman ni mga pagumangkon mo uban. So dumi ka motoran. That's it. So sayang kay guys. Daghan kay may mga drama na sa una no. Kaso nabura na mo. Sayang kaayo katong sa patong na drama. Maribel sa kagabion. Nindot kay na guys. Kaso nabura na ako. Sayang kayo. Nagahulat yung ko na drama no. So muna. Okay, magsugod ito guys sa inyong pa-shoutout. Anyway, naglaba ko gikan. Wapagay ko na human. Ako rin yung tiwasan akong pag-edit. So that's it. Share ko lang. The first commenter guys na atong basahon. Si Ma'am or Sir Denim Oriendo.
Why is it na every time makita dyan ko sa kunaw, magayong adjug ko. Katugon ko sa kunaw. Okay, si Sir Denim Oriente guys. 11 seconds ago, my gosh, grabe ka. Kabag-o. Pag-upad yung kayo siya nag-comments. And gito siya nag-comments sa drama nga, may asim pa ako. 11 seconds ago guys. So, grabe pa kabag-o. Matod pa niya, thank you so much ma'am for today's upload. Keep safe always. God bless us all. Thank you, Sir or Ma'am Denim Oriendo. Next commenter, si Sir Noel Bitoya, 11 minutes ago, and gito nag-comment sa gugma ni Mama. So, hindi siya na drama guys. At ang ina ninyo, kanang gugma ni Mama. Curious kayo ta. Kung anong gugma ni Mama. So, dahil kanang na ay questionable ang gugma ni Mama. So, muna. Iyo po ng pag-asubaybay dyan na po niyo guys, ang drama nga gugma ni Mama. Indot na siya. Mato di Sir Noel Bitoya, nga dagang salamat sa idol gwapa sa padayon nga pag-upload o nga drama amping sa kanunay, and God bless. Thank you so much Sir Noel Bitoya. Love, love, love. So yan guys, di na to magamit ang ato ang V8 tungod kay wala yung micro, isa aside sa speaker kinuguba, wala po tayo kuan headset. Actually nato headset. Kaso guys, guba. So di na ko siya magamit. Puhon ko makatupog ko siya dahil mapalit na ko og headset. Hindi ako headset sa una kasi gihatag na ko guys. So adto na ko gigamit. Matoy libre sa cassette kung mapait kag cellphone. So adto na ko nagamit pero gihatag na ko sa lain tungod kay ang akong cellphone guys, di mo gam na ang diri sa headset. Nya kay man siya headset, gihatag na lang na ako sa iya. Kaya ang akong headset guys, kuan man AirPod. So dili kailangan na isaksak, di man mo gana akong diri Bluetooth raman pa akong AirPod. So, matong. Okay, next commenter. The next commenter will be Sir Phil Carnicer, 2 hours ago, and gito nag-comment sa drama nga may asim pa ako. Matod pa niya dariya, ang sumpay ana, may asim pa 11, og 12, og 13, wala pa jud ni mo ma-upload, ma'am. Haha, bitaw. Wala din ako na-upload ang kuan, may asim pa ako nga 10, 11 till 13. Are you sure, Sir Phil Carnicer? Agi to sa playlist, pangita ang 10, 11 till 13. Kay, consistent number na siya kung gina-upload. So, kuan po na siya. Gina-upload na ko na from episode 1 to episode infinitely. Kasi kay naga-upload ko according sa number. I mean, according dito siya kanang from episode 1 to episode infinity. Okay, next commenter si Ma'am Grace Blanca Flor 2 hours ago when gito nag-comment sa drama nga gugma ni Mama. Mato niya dire murag story mani sa Mara Clara si Ana ang tinuod dato diri. Oh my god, kamo na gyud Ma'am Grace Blanca Flor, magilom na ko. Bitaw. Inyo na idea ma'am, pero what if tinuod di ay? So manang atangin niyo guys ang laing sumpay sa tong drama nga gugma ni Mama. Anyway, ana guys ang laing sumpay na tong drama nga gugma mga kalag nga bungutan. Just keep on listening guys. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan ini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Ambil! Ayaw ninyo iuli ang balaan ko pa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibo katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na ito inirong? Asa man na ito iatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na ito doon, ato na ito iatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas ka ninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nga kapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupa diri nako, kay kun dili bilangguon o kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bunguton. Saktos magdaoy. Kinahanglan na kami mo yung una ninyong sultihan.
Di mo ko na mahimo kay personal man ha. At yung kinis pare, musulti o na. Tonyo, uwahin na ng pari, uy. Ari mo musulti na mag-una. Aron matagan mo sa saktong absolusyon sa inyong mga sa. Oh, come on. Di man daw na mahimo dahi, oy. Wala sa tumalaod nga ang mga bana makumpisal sa ilang mga asawa. Uy, sa ko taos balaod. Ayaw kong ilara ha, Tonyo. Kay mo na imong isaad na ako nga wagid kay itago diri nako, di ba? Kay mingon day ko ka doon ako'y gitago ni mo day. Ha? Doon mo tago day, oy. UST. Una sa tanan. Ay, wa ko isa ka nahimo diha nimo nga angay na kong itago day. Onya, nga naman ka guilty sa akong pananaw, ha? Bida. Ukman matadayon nimo sa akong tinanawan taon, oy. Ayaw biya kalimot, ha? Nga kining akong mga mata, medyo manukon kay di ni akong lawas, kang Luis ni. Come on, manukon pa, banturot tapay likuan niyo. Ay, huwag ka muna ako pinag- Unay ko na. Biragaw kalimot. Pabirahim ka to. Ay, unayan ito. Come on. Pasensya na kais. Ay, makalagot magod. Maunang makasulti lang tas sa tinuod. Oh, come on. Ay, agi sa muta na nuni mo. Pwena, unungon lang nato na yung lalisa, no? Ang atong gisgutan din, ba? Mao ang among lakaw, ugma. Aron masulba din ang atong problema. Oh, come on. Mukuyog yun ni ninyo, ha? Pwede na lagi na kinahanglan magda. Oh, come on. Kami na may bawa dito tunyo. Dagko na gumi. Paabot lang mo din eh. Kay basin ugma, maulian nami. Padaon, nakabalita ko nga si Ernesto kuno na magtago karon sa kumbento ni Simon. Mao ba? Sigurado ba mo sa inyong nakuhang impormasyon? Sigurado kayo, Agaon. Daghan kuno ang nakakita nga naa sa paginahan ni Ernesto nga gitaguan sa ni Simon sa ilang kumbento. Maayo kung mao. Boyno, tapuka ang imong mga sakop, karon dayon, ug ato silang adoon. Matuman, Agaon. Lingkod mo. Salamat, padre. Nalipay ko sa inyong kasinsiro sa pagbalik din eh. Oh, come on. Wag yun na mo lang ayad, eh. Kay gusto na mo nga masulbad na yun ang among problema. Tinuod yun na, Dre, tinuod yun na. Naagid sa mong kasing-kasing nga gusto ning matambalan ug maayo, pinaagi nimo. Bueno, sa dili pa ko mupagkumpisal ninyo, patagan ta mo og igong oras o panahon nga makaanda mo sa inyong kaugalingon. Aron nga makahinulson mo sa inyong mga sa, o mahinomdom ninyo, kung mahinomdoman ninyo ang mga sayop nga na inyong nahimo kaniadto, o hasta pod karon. Oh, come on. Doon na rin ko'y pangutana, Dre. Kung saan na mo pagkumpisal nga mong mga sa, Dre? Doon ako'y ihatag ninyo nga guide, nga pwede na lang ninyong kopyahon aron nga mahinomdom mo sa uban ninyong mga sa nga inyong nakalimtan. Kidi. Sige, Anak, Dre. Mas labing maayo, Dre. Mas labing maayo. Yudi. Ha? Usa yun eh. Unya, Dre. Oh, come on. Ay, sorry, Dre. Sorry, Dre. Human na mong pangumpisal, Dre. Mayo na ba biyan, Dre? May tungod sa inyong kahimtang, doon na pakitay laing proseso nga pagkahimoon. Unsa man na, Dre? Kinanglan nga maghimo ta og pag-ampo aron sa paghingilin sa mga daotang espiritu nga mipuyo sa inyong lawas. Ha? Ang buot nimong ipasabot, Dre, nga naagyoy dautang espiritu kag puyo sa among mga lawas. Natunoy. Oh, come on. Nalimot ka nga nagpuyo ka sa kong lawas? Darong di ais ba? Ti seryoso ko nang utana ni Padre, oy. Ay, naon sabiya ka. Seryoso mo sa kumisulti ni mo. Come on. Kaya nga no, nagkomedya ba ko? Uras bitaw tanduha. Ang kuno na lang nato sa tubangan ni Padre nga mga demonyo sa ta. Ay! Ayaw mo kabala ka. Basta sundo na gyud ninyo ang akong gisulti. Kinanglan nga isurrender ninyo ang tanan ngadto sa atong labang makagagahom. Kinanglan sa inyong pagkumpisal nga wa gyud mo itago. Sige, Dre. Among sundon ang tanan nimong gisulti. Ernesto!
Ernesto, Oh, Herodes, ano? hain si Padre. Tuwa sa sakristi, te. Napibisita, sila si Manoy Tonyo o si Luis. Ginoo ko, naa sila si Belhor. Ha? Sila si Bilor? Oo, lakaw Ernesto, balik sa imong kwarto. O ako ray may mamusulti ni Padre at tuon ako siya. Oo, puti. Oh, okay, ma'am. Nyaton, andam na katon. Andam na ko is. Ikaw. Okay, ma'am. Mura magdadua-duha pa ko. Ha? Ano nang duwa-duwa ka? Gusto mong nga mamayo ka? Ha? Gusto mong mamayo ta? Uy, okay, ma'am. Gusto man. Pero, unsa man yun ton? Ha? Unsa man yun, be? Kuhan ka nang isulti ba sa ko ang atong gihimo sa bahay nilang Bilhor? Okay, ma'am. Isulti ka ni. O may pung sa pari. Nagkinalan nga, huwag yung itago. Oh, come on. Paskalisuras dan na, uy. May bawaan. Paskang. Nanasan? Paskang, kabiyan ni may bawaan na taan na. Atong mga sikreto. Mabangga. Huwag yun mahimo is, oy. Mao yun na yung atong buhaton. Para maayo na kita. Tapi una ninyo. Uy, la. Okay. Si Luis ug si Tonyo man to'y inyong ano. Tagaw ka na, Unang, tagaw. unang. Ay, hain man si Padre. Gunitan. Nagpaabot na mo diya sa kumpisala na. Nagpaabot. Ginoo ko. Mayong adlaw katong tanan. Oh, come on. Si Si Bilhor. Bilhor. Unsa man nato ini? Niya pingon si Bilhor. Oy. Ang akong mga higala, si Luis o si Tonyo. Oh, come on. Oy, Brad. May buntay mo na, Brad. Mga higala. Unsa inyo gibuhat din, he? Tabi, Bilhor, unsay among ikaalagad ninyo? Oy, Padre. Mayong buntag ninyo, Bilhor. Ni ami Padre, tungod kay nakadungog kami balita nga ni amdek no nimo taguo si Ernesto ag iyang inahan din, he. Ha? Pero, ayaw ka bala ka, Padre. Wala kaso. Nakasabot man ko. Dili ka na big deal para nako. O usa pa, wa sabi interes nga amo siyang ikiha. Pareha na kitang tanan. Pulos tao nga makahimo sa bug sayop. Pero, mo hangyo lang ko. Oh, unsa man? Nga tambagan sab nimo ang imo mga sakop dinhi nga dili magdaog pistola. Delikado ka na. Di ba, mga amigo? Gunit. Bitaw. Di mayo nga magdagyan pistola, uy. Oh, awa. Kita mo na, Padre. Sa gibuhat biya sa imong mga sakop dinhi, ang ngayon may isang mabriso. Pero, sagi lang. Sagi kaingon ko na, masayop man kita. Ato lang sabdon, di ba? Oh, come on. Bitaw. Bitaw, come on. Salamat kayo sa lawom nga pagsabot, Bilhor. Og manghinaot ko nga magpinasailoay na kita. Og maghugpong na kita sa atong kausa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Believe ko nimo, Padre. Congratulations sa imong kaayo. Ayaw ka bala ka. Nasayod ang tanan nga di ko burkinto nga pagkatao. Buutan kay ko sa mga tao, oy. Ha? Labi nagmaayo na ko. Makalaom ka, Bilhor, nga magkauyon gid kanunay ang atong tumong sa pagpasiugda og mga mayong butang sa atong lungsod. Boy, no? Wala problema, ha? Tuod, Tonyo, mahimo ba nga ikasulti ka na ako kadiyot? Oh, come on. Ako? Oo, ikaw. Di ba nga si Tonyo man ka? Oh, come on. Brad. Kadiyot, ha? Doon na lang ko importante kang isulti ka nimo. Oh, come on. Unsa man na imong gustong isulti nako, Brad? Ay, salamat. Salamat sa pagtawag nimo na kong igsuon, Brad.
igsuon giti ka, igsuon ti ka. Oh. Oo, uy. Oo, come on. Magsuon matantanan. Bueno, dili lang ko magpaligoy-ligoy pa sa kung tuyo ninyo, ha? Ni Luis. Oh, come on. Unsa man, Brad? Nahibaw ko nga, mianhi mo, aron magpatambal ni anang pariya. Ha? Oh, come on. Nakulatan ka? Nahibuong ka kung nganong nahibaw ko? Nasayod ko nga dili ka si Tonyo. Si Luis ka. Oh, ha? Oh, come on. Unsa ko? Ayaw, yun na ilang napagkwalya. Di na kanyo mailad, Luis. Why chance nga mamaayaw mo pinaagi ni anang pariya. Kung ako palinyo ni Tonyo, dangop mo na ako. Kay akura ang bugtong makasulbad sa higot nga naggapos sa inyong mga kalagkaron. Unsa? Oh, come on. Oh, unsa na to niyo, Luis? Andam na ba kamo sa pagkumpisal? Mandam na kayo, padre. Oh, come on. Kadiyot lang, Dre. Murag napay ka may problema, Dre. Ha? Yun na, Regis. Oo, sa may problema. Di ano yung magkata para matambalan ni... Ha? Matambalan ni padre. Ha? Unsa man na? Magmon, ito nyo, Oh, come on. Murag di pa gyud ko andam ton. Gusto pa kog dugang panahon aron tinud-anay gyud nga maghinulsul ko sa kong mga sa. Oh, come on. Pero... Kanay kaso. Gusto si Luis to niyo. Kinanglan gyud nga mahatagan pa mo og taas nga panahon. Wa kinanglan ang magdali-dali kamo. Kinanglan nga tinud-anay gyud ang inyong paghinulsol. Mau ba, Dre? Mau ba di ay niya? Kuan, mahimog sa sunod adlaw mo mobalik din eh. Basta bukas kanunay nga atong simbahan alang sa tanan nga gusto nga mobalik sa grasya sa atong Ginoo. Oh, come on. Mubalik lang niya mi din, Dre. Amo yung usisahon una og maayo ang among kaugalingon kung makahinulsol na mi og tarong, Dre. Amo na isahan nga mubalik yun dayon mi din. Okay. Pero sa di pa kamo mulagaw, dawa ta kining akong ihatag ninyo. Uy, oh, come on. Unsa man ni, Dre? Rosaryohan kini. Ni ay guide nga akong gipakapini ini. Kinahanglan nga inyo kining gamiton aron dili kamo malupigan sa mga lingla sa atong mga kaaway. Ug sundag gyud ninyo ang akong mga gisulti. Oh, come on. Amo na isahan nga mubalik yun dayon mi din. Okay. Pero sa di pa kamo mulagaw, dawa ta kining akong ihatag ninyo. Uy, oh, come on. Unsa man ni, Dre? Rosaryohan kini. Ni ay guide nga akong gipakapini ini. Kinahanglan nga inyo kining gamiton aron dili kamo malupigan sa mga lingla sa atong mga kaaway. Ug sundag gyud ninyo ang akong mga gisulti. Oh, come on. Direta, landong tais. Aron magkasultihan ay tagtarong. Klaruan ko itong gisulti na ako, ha? Katong imo bang gisulti na ako kay... wa kay ko kadungog adto na. Oh, come on. Mao lagi to akong ingon ni Muton. Nga, nakuratan ko sa gisulti atong bilhor. Kay matod pa niya, nagkaila ko no siya nako. Nga, ako kuno si Luis. Ug di gusto niyo. Mingon yun siya ni mo, ana. Oh, come on. Mingon lagi. Yapong ganay kong kiingnan, nahibaw kayo siya sa atong tuyo ni Padre Simon. Magpatambal ta rito. Mao ba? Oh, come on. Mao yung kayo ton. Ug matod pa niya, di kuno ta mamaayo dito. Musamot kuno nga tong sakit atong dapita kay ang bugtong ra kuno makaayo na to, siya ra kuno. Hay, paya no. Siya rin yun. Di ko mo to, ana isoy. Ha? Oh, come on. Nga rin kam tuo. Di ba, ikaw na nagsulti na ko. Nga kinahanglan, di yun ta magpada sa iyang mga pasakay. Kaya basin og gibitik-bitik na istorya aron pa ang kunon yun ta sa atong nahimo nila. Oh, come on. Mao lagi, pero ang ako ba? Mabangga ka nila. Unsa man, ha? Oh, come on. Basin ba og makaayo gyud siya nato ba? Unya,
Ini kayo na to. Oh. Patukano na yung kanila sa atong gibuhat. Ha? Oh, come on. Pwede man siguro mo limod. Di ko matuwa na ay. Ay, gipasakay lang yung ganais. Pero yun na agad. O sa man. Ha? Ni angko na ba? Ni angko na ba nga ikaw yun si Luis? Adi ang iyakang gipasakay-sakay sa istoryan. Ni angko na ba ka? Ha? Ako? Come on, waoy. Ngano ko taon? Mura malagi og milisngag ng imong ilong. Ayag, birahan mo ilong rin. Oh, come on. Nalimot ka nga imo ning akong gigamit ton. Tawa nga. Imo ning ilong ton. Tawa nga bangag sa ilong. Huwag mo ginani mo ayaw paggamit ang akong ilong. Ang ilong naman akong kaugalingon, oy. Karon na na siya na ingon anais. Ha? Huwag na magkatag sa una karon nagkatag milisngag pa yun. Sukat sa sinugdanan. Sukat nga imong sinugdanan naman. Sukat nga gisudlan ang akong lawas sa imong espiritu na ingon ana na. Bisod mo ko ning ilong nga tapukon, mukatag. Oh, come on. Di na tang glali sa naton, be. Igo lang kung misulti ni mo, nini, aron may baw ka. Magklaro tayo ini isme. O sa mayot. Gusto makatang maayo ini. Oh, come on. Mao lagi. Kaya nga mo balik din tanga to ni Padre. Og mangumpisal na ta. Kaya di mahimo nga ato ning langay-langayon. Oh, come on. Oo, lagi. Nakadungog bitaw ka sa akong gisulti ni Padre. Nakadungog ka sa akong gisulti nga to ni Padre Simon nga mobalik lang niya. Ta, di ba? Lisod man kung kayo nga mo diretso ta og kumpisal nga di pataandam nga maghinulsol. Waga po'y ipik ko na to ng dali-dalyon. Di pagyo de gandam. Oh, come on. Di pikiti. O sa di pikite. Di pa kaayo to. Tuwang. Tingali ikaw andam na. Pero ako, murag alanganin pa nga kung una-una o kasing-kasing. Kinahanglan gyud kuno nga tinud-an na nga tong paghinulsol. Oh, come on. Di hindi. Si Dindi. Dalian na diha. Basta. Kaya di na ko kapaabot nga mamaayo na ta. Ay, oh, lagi. Oh, come on. Muingon rin niya kunimo. Yawg do kaya. Di ko gusto nga mula pas pagduha ka adlaw. Mahimog palabyon taning adlaw pero kinahanglan ugma. Desidido na kita, desidido. O lagi ton. Oh, come on. Nagkasabot ko si mong punto. Unya, musulti niya kunimo sa akong hugot nga desisyon. Hapit ang banga. Tuwa nga eh. Kinahanglan yun is. Musugot kin sa dili. Kinahanglan nga mangumpisal yun ta. Abi na ko atog yung pugson si Simon sa tutuyo sa simbahan na gaon. Naswertihan lang to sila, Drakor. Tungod kay tuwa at higayon na sila si Tonyo Luis. Dili mahimo nga magpakita taog ngilad nga gawi sa ilang atubangan. Pero, Dakor, nalimot ka sa akong gitugo ninyo nga kinahanggang magpakita tag kaayo nila ni Luis og Tonyo. Mas bililhon ang duha ka bunguton kumpara adtong usa ka sakristan. Wa na tay maani ni adto. unya gaon. Ato na lang bang pasagdahan sila si Simon sa ilang pagtago sa sakristan? Sagdi lang. Palabyon tauna kining mga higayuna, Drakor. Mo-focus lang una kita nila ni Tonyo og Luis. Kaya ako ito sa gisultihan nga kinahanglang mudangop sila kanato. Nagduda ba yung ko at tumatawa na gaon? Katuag yun sila magpasakop na itong pari nga way hinugdan. Dili ka na mahitabo, Dakor. Ha? Nganong nakaingon ka man yan, hagaw? Tungod kay doon ako'y buhaton nga doon nila karong gabi. Karong gabi. Sugdan na nako nga mutuyok ang ilang mga hula-huna. Usa may mong buhaton, hagaw. Saksihi lang unya, Drakor, ang espiritu sa kangit-ngit nga mukunsa diri ka nako. Makita unya nimo kung unsaon nako sila.
Wa pa kita mo kakumpisal? Wa palagi. Ganiya unta to pero unsaon man nga wa man kaandam si Luis. Motong libalibad lang una siya. Onya, kanos aman day mo mangumpisal? Wow! Labing siguro ugma na gini. Kinahanglan nga madali na tonyo. Daghan pa ba na og proseso nga himuon? Mao bitaw gingos pare. Amoy pagsabot dito, uy. Naglalis man lagi nanto ka. Di ako na daday. Kay ako na silang duulon kung unsay ilang gilalisan. Gano naglalis sa masyab mo? Nay, badlungan ng imong amigo. Kay wa na siya klaro og baruganan. Maingon siya nako nga di na lang kuno siya mangumpisal. O siya di mag-umpisal? Tinood ka, is? Ha? Nganong di mag-umpisal? Oh, pitok-pitok pa ng mata ni mo diha. Tubaga na imong amigo. Oh, come on. Wa ko moingunan na, oy. Ikaw na ba ka? Kudyo kaayo ka. Bago lagi ka niingon ako nga di ka mangumpisal. Nya karon di mo limod na sad ka. Yung binuang dia by is, oy. Nagsabot na biyataan, ha? O sa magyod? Ha? Ngayon na usap mo ng imong desisyon? Nga ato naman ang nasabutan? Oh, di siguro na siya gustong mauli Antonio. Bantay bitaw ni siya nako. Ha, nagtuot ngayon ni siya ginako tinudo ng akong bahad niya. Sa may bahat ni mo niya, ha, Magda? Ako siya kilisag Merkano. Merkano. Oy, kuyaw. Kakuyaw mo na ng Merkano, oy. Oh, come Kauban mo on. na sa Merkano. Oh, come on. Musa na ko di ko kanon. Oh, come on. Dapat niya, oy, yung kaduhon. Hilaw na da magdaoy. Kay gabi na. Kasi na nangatog na nga itong mga silingan nya maikog ta nila ni Baytonyo og ni Daday. Nga maglalis na din ni sila Primay. Timan ini Luis ha. Ugma kung di mo mo dayon, mubalik ko sa mua, og di na ko magpakita dinhi. Ay, oh, come on. Relax lang, God. Isugas ni mo, eh. Wa baya gud ko magbinuang nimo ha. Mayuyon-uyon ra baya gud ko nimo Luis. Mapuno ka niko, ilistan tagyo ka. Kadiyot! Paraw na! Buanga, eh. Istoryaw na to ni usap ugma, ha? Pero, paskang! Nasas paskang. Bayis! Oh, so di pa ta mga tog. Kita orang duhay mag-istoryahanay kung unsa gyud imong desisyon. Oh, come on. Ay, magkabalakaton. Ako saad ninyo nga magkumpisal ko, kuyog ni mo ugma. Kana! Moay sakto! Ha? Basta ha? Nakadungog mong tanan din eh. Niingon si Luis, gamukuyog yun siya nako ogma. Dayon, Ang gabi, Padre. may gabi usab, Ernesto. Gipatawag ti ka tungod kay nalipay ko sa gisulti ni Bilhor kay ganina. Ngawa na ko sila'y plano aron mo pasaka og kaso batok nimo. Mao Padre? Oh, Ernesto. Kapandisan pa niya na dilita ngay nga mo kumpiyansa sa iyang gisulti. Kay usahay ang sinultihan ni Bilhor aron ilaw mga katuyuan. Ug usahay, di na to masabot ang iyang motibo ug tumong kung ngano. Bitaw, Dre. Nalipay mo sa tuod ko anong balita, pero tigapon ko ang iyong kumpiyansa, Dre. Ipadayon nagyapo nato ang pag-ampo alang nila, Ernesto. Ug manginaot kita nga dungkon sa Dios ang atong pangamuyo. Nga unta, mabag-o na sila sa hingpit. Ug di na ta nila samukon pa rin, he. Ayon ta, Dre. Dako sa akong panginaot. Noon ta, matunay na kitang tanan din, Tuod. Kumusta ang imong nanay? Okay naman, Dre. Kanunay siya nag-ampo na itong tanan din, O isip kalikayan nga, abton siya kanunay sa tumang kabalaka. Natural lang ka na, Ernesto, tungod kay inahan mo siya. Lagi, Dre. Ano ibita kong nanay? Kaya usahay, istorya mi. Kalit lang mo to ang iyong luha. O kanunay siyang napinumdum na ko na mag-amping ng yuko pirmi. Tinuod ka na, Ernesto. Pero bisan pa sa mga pagsuway nga itong gitubang karon. Magpasalamat gihapon taog dako ngadtos Ginoo. Nga wa gihapon ta niya pasagdi o gidungog niya pirmi ang atong mga pagampo. Kiampo sa blako, Dre. Nakitang tanan din, initon pa sa Espiritu Santo nga itabati ulog kadlok sa atong mga kaaway. Husto ka, Ernesto. Kung sa may mga pagsuway nga iyang ihatag nato,
ang iyang pagbuot may matuman rin. Dalaygon ka, Ernesto. Niya na. Mibukal na ang tubig. Halangdon nga espiritu sa kangitngit. Ipakunsa din kanako ang imong gahom aron pagbukan sa atong mga kaaway. Sige! Kalami sa kainit sa kilat nga miigo ka nako. Sige ba? Ihatag ang tanan diri kanako aron mo kailap sa tanang kalasuran ang imong kabantog, hari sa talang hari sa kangitngit! Nga naman niyo oh come on. Init makaya kong lawas. Ug mura kong naligos ko galingon akong mga singot. Nga nung ka ni. Murag doon naging naghasol ako karos kong una-una. Huwag ko magkasabot sa akong kagalingon. Sa makaya akong gibat, akong buhaton iniron. Labad na kaya akong oh come on. Nga naman niyo oh come on. Init man kaya kong lawas. Ug mura kong naligos ko galingon akong mga singot. Nga nung ka ni. Murag doon naging naghasol ako karos kong una-una. Huwag ko magkasabot sa akong kagalingon. Sa makaya akong gibat, akong buhaton iniron. Labad na kaya akong oh come on. Dugaya ko ni mo ni mata to niyo. Gani pagmatan. Ito naman hinuon siya. Unsa man derong oras ta? Alas 8 na pasado, oy. Hapit naman gani alas 10. Alas 9. Sayo pa di ay. Alas 10 man ang sabot mo ni Luis nga malakaw. Ah, pero mahinayon ang gika mo. Oy! Nisada na ko si Luis nga. Mangumpisal yung may karon kay kinahanglanon man yun kayo. Mo lang. Kinahanglan gyud nga sundon ninyo kung unsay gisulti sa pari. Wala na problema day. Nagkasinabot namin ni Luis anang bahina. Paningkamuti gyud ninyo ton ha. Nga makatuman mo og mapaspasan ang inyong pagkaayo. Kay isog na pa kitos magtagabi eh. Nga kung dili na gid ko na mo maulian, ilisdan gyud ni Magda si Luis. Problema na ni Luis day. Basta ayaw lang yung nagsunda sa Magda na ayaw. No, ha? No. Bad na, bad. Ha? Kaya ako, maningkamot magyong kung maulian ko. Oh, depende sa atong relasyon to niyo. Unsa ko'y depende. Depende, good. Kung di na gid gani ka maayo to niyo, tanaw talang unya kung nagsisunod nga mahitabo. Basta ako, sukad ining nahitabo ninyo karon. Giandam na nako akong kaugalingon sa tanang higayon. Unsa may buti mong ipasabot day? Ngandam kung kanunin mo dawat sa kamatuoran to niyo. Og ikaw sad, kinahanglan nga mangandam sab ka sa imong kaugalingon. Kaysa nahitabo ninyo to niyo. Dili gyud ko magmalipayon ini uy. Di ba sakit bahimo nga adto ka uban puyo tipo ni Magda? Og posible baya gyud nga mahitabo kay kanang lawas nga imong gigamit karon di ba na imo? Kang Luis baya na. Og sahi ra sad nga nahitabo na ni Luis. Di sakit magmalipayon si Magda nga kun ang iyang kaipon lawas nimo. Day, utang buot taon day ay. Ayaw taon ko ayaw ko ilisi day nuno. Bad na day nuno baya ha? Padanan ni mong una-una. Nga, magpinarihasab ka ni Magda. Osbon ako haton nyo. Magdepende ra gyud ang tanan sa dagan sa panahon. Mao nga ikaw, paningkamot gyud kamong duha. Paningkamot gyud mo nga maulian mo. Tuan na sila, day? Taon-taon na. Wala kayo na ni Luis? Buang itong tawhan na. Huwag ko tinggi. Kung akong istoyahon, igo lang mo tutok ang mata. Sagdi lang. Ang importante nga naglakaw na sila. Sa imong tanaw, day. Maayo gyud kahatos sila. Oh, mau may pasalig sa pari nga maayo gyud ko no. Ay, maayo unta ko kay gikapoy na kay kuning sitwasyon na ay.
Kitang tanan magdawa, kita mahimuot ini. Sa imong paminaw, nga nakit ka nga nahitabo ni nila. Na, wag kita mahibaw kon nga no. Kaya mismo gani sila si Tonyo ug Luis, wag mo sila mahibaw kon nga no ni. Wa ka na sila maghimo og tinunto. Ha? Unsay tinunto ba? Mga binuang kwit. Basit og namabahay na sila unya gipadautan. Namabay o niya gipadautan? Oo, uy. Mo pinaisagad nga akong madungog nga uso kay dinis ato nga nay daghang gipadautan, ipabarang kay naay nasukok. Aw, kung namabay, murag imposible man. Kaya ka na si Tonyo nakaila kayo ko, ana. Dako kayo nagugman ako. Basi ka na hinunin mong bana. Oy, noon si Luis, gugma masad kay na siya nako pero usahay lang di sa kasaligan. Aw, ako makasiguro gyud ko nga dili na mahimo ni Tonyo nako. Kinahibaw gina siya nga oras nga mahibaw kong naa siya gihimong tinunto. Aw, biyaan ko magidayon siya ba? Ako na bitang gipangutana si Luis bahin ana, mulimod man sad gyud. Di man gyud mutugan sa hinungdan. Ako, may tuog yun hinoon ko nga gipadautan na sila. Doon na ginasuyaan na nila. Kinsa man sa masuya nila uy. O kunsa man sa gisuyaan nila sa atong mga bana. Kana, maunay akong pangutana kung kinsa. Ay, kaguol pa yung una-unaon. Ay, mayon taon ni gula to nila uy, maayo na sila. Magampo lang sa tamagda. Ato silang tabangan og ampo nga unta maulian na sila. Tara, Is. Ano na tas kumbinto? Muna lang dito, Ton. Musiaron ako. Oh, come on. Naglain ko niya akong tiyan. Musunod rin ko. Unsa man? Ha? Huh? Gike? Sige, Kiki. Gipanood ka? Oh, come on. Basin. Sige na, lagaw na kayo musunod ako nimo. Tuwaray siya, Ray. Kana, ha? Sige, mula lang ko. Sunod ako, ha? Oh, Ton. Oh, come on. Ay, nga naman ko. Ang kasukaon. Dali na, Luis. Hain ka na. Kasakit sa kong ulo. Ano man eh. Makabungog ang iyang tingog. Kasakit. Asa man din ang imong kauban? Ito si Andre. Lain mo yung ti Andre. Masunod na to siya na ako, Andre. Masunod na. Mau ba? Sige. Unsa man? Andam ka na ba? Andre, andam na kayo kong mangumpisang. Nahala, sige. Sugdan na nato ang pagpangumpisan. Pwede ba akong basahon ang akong kudigo sa akong mga saha, Andre? Oo, sige. Basa ha. Gawas nun ka nga muhimo sa imong gusto, Tonyo. Ode. Hmm. Pagsabot ato, Dre. Okay, Dre. Sige lang. Nagkasabot raman. Nagkasabot. Ay, hindi. Ha? Ni Adre. Padayon na, Tonyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bendisyon ni ako, Padre. Kay ako nagkasala. Agaon, doon na tayo importante kayong bisita, kaudlaw. Padayon na. Sali, dayon, higala. Mayong adlaw ninyong tanan. Uy! Akong higala. Si Luis, a.k.a. Akatonyo. Naghandom yung ko ining adlaw nga makaduaw ka din eh. Tuod, nganong ikaw ramang usa? Hain man di ang imong kauban. Oh, come on. Tuwa siya mo kuyog na ko, Brad. Tuwa siya dito simbahan ni Padre Simon. Uy, murag dili maayo nga balita da. Ako ray medritso din ni Brad. Oh, come on. Iyay. Nalipay ko nga nawasan dayon sa pagpadong na ko din eh. Kay gani ha, mura ko kasukaon nga wa ko kasabot sa akong kagalingon. Oh, come on. Very good. Very good, Luis. Pero yung na, Brad. Anong Luis may tawag ni muna ko nga ako man sa niyo? Oh, come on. Tungod kay nakaila ko nimo. Sa ako nang giingon nimo, Luis.
Why matago nako nga butang kay aduna ko'y labawng gahom kaysa pari. Pero, Di na ta maglalis niya na. oh, come on. Ang importante nga ni aka. Og, dako ginakong kalipay. Nga ni aka karon, nibisita na mo din eh. Iki. Sama na. Kuan. Kasabot na, kasabot. Miyan higog ko, Brad. Tungkol kay... Mianhi ka kay magpatambal ka, di ba? Kuan, oh, come on. Di ta mo daghan pa og paliko-liko pa og istoryal, Luis. Naibaw ko sa inyong problema nito niyo. Maayo gani unta to nga ni agid mong duha sa akong atubangan. Kay gusto kay ko nga mutabang sa inyong problema. Naibaw ko nga naamoy gitagwang sekreto nga dako nga problema karon. Oh, come on. Pero diyon sa man nimo pagkaibaw nga naa may problema. Ay sa ako nang giingon nimo nga aduna ko'y kusgan nga gahom nga masayod sa tanan ninyong mga binuhatan. Oh, come on. Pero, Ha? ay kabala ka, Luis. Bisa na sayod ko sa tanan, wa ko'y datang intensyon ug buhaton kaninyo. Gani, ang akong gusto nga mahitabo nga, makatabang gyud ko ninyo nito ninyo. Gusto ko nga magkasuod kita, magkahigalaay, ug magkailhanay sa matuod. Iskibi. Unsa man na? Salamat kay Brad. Oh, come on. Ako ang magpasalamat nimo. Oh. PhD. PhD. Pero hangyo unti ka. Oh, come on. Unsa man, Brad? Ingna si Tonyo nga gusto kong mutabang ninyong duha. Kamong duha mismo ang muanhigid nako kay aron ayuhon tamong duha. Naibaw ko. Nagkabali ang inyong mga kalag. Unsa? Oh, come on. O kuan, padre. Sige. Lausa ang gusto nimong isulti, Tonyo. Kuan re. Usa sa dako na kung sa mao ang pagpangawat. Mao ba? Kadaghan ba ninyo buhata? Kadaghan na dre. Aming duha si Luis. Mga mahalon bang butang ang inyong gipanguha? Udre. Sama sa kwarta. Mga alas ug uban pa. Na ba ninyo kanang mga butanga? Ang uban re. Naa pa. Pero ang ubang kwarta, amo nang nagasto. Ug unsa pay lain nimong sa? Mao na akong mga nahinumduman re. Oh, bueno. Sari pa kumuhatag nimo og absolusyon sa imong mga sa, Tonyo. Gawas pagpangawat. Usa ka ba sa mga responsable sa dakong krimen nga nahitabo sa atong palibot? Wa ka ba makapatay? Wataon dre, oy, wataon, oy. Bad man na, no, ha, bad na, bad. Mao na'y butang nga, di yun ako mahimo, dre. Ang kunon gina ko, dre, na sa mga dagkong kawat din nga, wa, yun, di ba, eh, kami ni Luis ang responsable, anak. Unsay ibuot nimong ipasabot? Sa mga dagkong kawat din kamong duha ang responsable? Ope. Padayon, Tonyo, Kasabot padayon. ka to, dre. Bot pasabot na to, o, padre. Sige, padayon. Ako lang ang kunon, dre. Ilabi na ang pagpanglungkab sa mga karaang bahay nila ni Bilhor. Unsa? Mao ginay labing tinaw, dre. Kaming duha ni Luis mo'y nanlungkab sa ilang dapit. Mao na di guys, ang ato ang gihinam-hinam nga episodes kaning mutugan sila guys or kumpisal sila sa pare. So gani guys kay ilang gikumpisalan mao ang pare na mao puy isa ka makatabang kanila. So muna tong atangan guys sa laing sumpay ning aton drama mo nang bago ta mag-end, make sure po na naka-subscribe ang tanan para every time na natin upload matagaan mo notification nagikan sa mua. And sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para mabasa nato na inig intro sa to ang uban pa ng mga dramas. So as of now, mag-reaction video sa ta. Pero sa mga di ganahan mamati guys, ning atong reaction video, you may next the video tungod kay human ang atong drama nga mga kalag nga bungoton. Ganong bungoton man ang kalag tungod kay ang ilang mga kalag guys kanang nakabaon na sila habak kumbaga kontrolado na sila sa maong
kanang founder sa ilahan, no? Nila Dakor. Ilang pinuno, ilang founder good. So, ang ilang makalag kanang nakagaid na gituas ilaha. Kumbaga, pwede na nila kontrolon na ilang maong kalag. Gani kani si Luis guys, kauban ni ko iyang gi-control guys ang kalag, iyang gi istoryahan og mo to guys na nakaduol gitua. Og sa laing bahin guys, matud palagi sa duha na naghilabot nga di jud ko ang isa di jud ko mutuod guys na nakabalod jud si Dakor nga nakabalo na siya nga sila jud ang naghilabot sa maong kupa og sa ilang dapit kung asa sila gikawatan. Pero sa isa ka uban niya guys, kay do man sila labot. Di jud mutuo ko no kay nganong na kuno ebidensya nganong makaingon ko na sila unsa man sila gamahan ganan na bitaw. Pero dinha na jud siguro siya makaingon nga tinuod jud kung makauli na tong isa kay ang isa guys nadani na niya. Kumbaga nakagunit na gyud maayo, nasakpan na gyud sa akto. Unsa may flagrante delicto kay nasakpan sa akto. Itaw kanang pasabot na kanaganing ilahan ang napasunod sa ilang kagustuhan. Mo na to nga tangatangan sa laing sumpay usa kay sunod na mahitabo, no? So kay nahitabo naman to guys, nahitabo na po tong niduol sila gito sa pari kay magpatabang. Inya karon guys kay ang isa niya kakuan guys di jud gusto na mutugan. Kay buro siya nagduduha pa guys ba na magkumpisal. Mo to kung magkumpisal man guys sila makasala ra gyapon sila kay or useless gyapon lang pagkumpisal kay ang katong isa guys nagduduha pa so dili pa jud 100% sure nga kanang mutugan gyud sa kamatuoran nga lagi magkumpisal na sila jud ang naghilabot sa maong kupa. Og karon ganin adunggan na to guys nga nagkumpisal lang isa guys nitugan jud sa kamatuoran pero wa siya ni mention about sa kupa. Kung mo mention siya guys about sa kupa, dako jud kay puruhan na makatabang jud og makatabang pod siya sa maong katawhan gitua kay ang kupa ra jud kuan guys ang kupa ra jud ang ilahang gituyo sa nila Dakor kay na gito guys ang pinakagamhanan sa tanang gamhanan mas kwarta di makapalit no kay mo lang jud to nag-iisang kupa. Asa ka na guys na maski samdan maayo asa ka nang gipusil lagay to ni Ernesto pero gipusil lagi si Ernesto nigdakaw gipusil lagi ni si Dakor ni Ernesto pagpipila ka adlaw gito sa hospital guys kay giduaw silang pander na ulian asa ka na ingana kagamhanan ang maong kupa. Nya karon guys kay dili man makumpleto ang ilahang rasyon kung wala to manang kinahanglan gyud nga ila jung pangitaon to og ilhang uyon-uyonan ang katong maong duha kay kung di nila uyon-uyonan mutugan kaha to basig santo din ato nila makitaan mo to na ila jung uyon-uyonan kay para makuha nila balik guys ang maong kupa. Again guys sa mga di na mamati sa atong reaction you may next the video tungod kay human natong drama. So as of now more of reaction video na po ni and wala tay pa shout out sa atong pa outro tungod kay ang atong pa shout out ana ara sa pa intro mo to nga more of story na siya about sa atong drama no. So lindot na gid siya. Actually, mas lindot yun nga to ang pa-intro o pa-outro kung natay V8. Pero as of now, ang atong cellphone guys, dili matauran og kanang headset. Nga akong headset po guys, kanang kuan siya, kanang AirPod. Ako earphone sa una kasi naguba. So, AirPod na lang nabilin. And, ang akong speaker din kanang suksukan ng guba. So, kailangan siya wireless na AirPod. No? Moto nga, akong ginagamit AirPod na lang siya. Ang akong headset, kay syempre di naman magamit niya ako ang kuan. Ako na lang gihatag. Karon ako na pinangihanan kay kailangan mo dito sa V8 kay tuhamanday ka choices guys para magamit ng V8. Pwede siya sa speaker pero among speaker guys sad to say nanalay ko V8 pero akong speaker na pud ang naguba. Nya karon ang ako na pong kinahanglanon kay ang headset. Karon wa man may headset kay na po ko headset dira guys sa akong pagumangkon. Di pud mo gana. Puros mga daot, unsa man hindi lang ako ang V8. So, pahintan siya nagamit guys. Since atong gipalit na ko siya, so this is my second V8. Actually, I have a V8 before, but still, kanang mo-on gyapon siya, mo-switch on gyapon siya, musiga. Pero, I don't know kung anong dili siya kanang motingog. As far as I know, katong first time na ko siya gipalit guys, or katong pag i-on dyan ako ang V8 mo tingog. Pero kahit di man siya mo tingog guys, kato akong karaan. So nagpait ko another V8. So this is it.
So nagpalit ko another V8 tres. So nagpalit ko usab og V8 man ikaduha. Pero pag una ko guys, di gihapon mo on. Mo to nagduda ko nga dili siguro guba akong V8 kay mo sigaman. Pero nakanamdum jud ko kato ko ang karaang V8 guys. Nayaban ako. Nayaban ako kanang butong kay samtang nag-live ko guys kay streamer man ko sa una guys kapri kay itong streamer grabe. Wano ko laing ko ang tutok cellphone grabe. So moto naniundang ko to kay kapri kayo. And moto na nalayaban ako and naguba jud ang laptop ko to sa laptop na buro na siya. Ay kagaling ang mundo. Parang sabtanon na napud nako no. Sabtanon na pud nako kay ako ra may nakadisgrasya ng laptopan na. Ang nag-sponsor sa ko, igo ra jud pud na ipaayos akong sa akong laptop. Tayo gayo. Imbis pang ko na to siya guys. So this is it, ayan. V8, tindot ni siya guys kay na yung mga effects, na yung mga funny effects, mga sad effects, bass, record, music, monitor, mic, of course, echoing, and kana mga keys, mga pay attention, mga basta sound effects. Lindot siya guys. So, sa may gusto mag-streamer dira, just buy this one. And affordable na po siya guys. Kung gusto na mo isa ka set na itag, wala, sa una guys, bait na ko, toto. Bago pa magunto siya guys, kuan baka na ganing mapay pagsikat ato ng mga ingani. So, mahal siya. Pero karon gano, pagkabrato naman. Dapat di karon ko ato na ipalit panahon na. Panahon magunto siya sa pandemic. So, siguro mahal pa to na time. Kay mga tao guys, gito rin yung nagsalig. So, mahal ang mga palito na time. Pero karon guys, makapalit na kaani. So, sa halagang wala rin 1,000 guys, makapalit na kag micro denser with V8 with micro denser mic. So, dindot siya. Kay isa siya kaset. So, kung namoy ko kato na lang, V8 with micro denser mic. Kay pwede mo gito magkanta. Kaysa mahilig din mo kanta. Ayan. Buy now the V8 with micro denser mic. Okay? Set up na siya, kulang na lang speaker. So pwede na din mo magkanta guys. And of course na siya FX effects, di na kailangan mag-install and magamit og mga unsahan pa dira katura guys. Wala na imong tingog buro na kag robot, buro na kag ikaw na lalaki, buro na kag girl. Ikaw po no girl, buro pa kag lalaki. So daghan kay FX gito kanang V8 with micro denser mic. Lindot na siya. So, asa naman ta napadulong guys? Napadulong naman ta sa V8 with micro denser mic. Balik ta sa atong drama guys na mga kalag nga bunguton. So, mo to guys, no, sa kay sunod na may tabo guys, nga nakabalo naman ang ilang isa kauban guys, kay nagkumpisa laman sa akong pare. Unya, ang isa puto sa kalaban. Kay nadani na jud niya. Muna atong atatangan guys sa laing sumpay kung usa kay sunod na may hitabo. Sila na ba guys ang madani sa kalaban or dili? Kaya isa mo mas kusog og kapit dito sa padre. And makuha ba sa padre guys ang mga kupa? May istorya ba nila ang abot sa kupa? Muna nga tangan guys, aling sumpay na nga itong drama nga, mga kalag nga punguton. So, sa sunod na po na maka-upload mga next week. So, 3 days from now. Okay, as of now, dito sa tako to guys. Goodbye po and God bless. Again, og mapuhon matay upload tungod it's Sunday. So, we have to, rest day sa lang. Okay, goodbye po. God bless.